your sons who are close to you because of the priestly ordination and because of the power which they have received to carry the work of Christ in a world which needs them so much. Be their comfort, be their joy, be their strength, and especially help them to live and to defend the ideals of consecrated life. Amen. Saint John Marie Vianney, pray for us. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ako man mo, sir. Tinood? Danawag siya na ako ganihan. Sana bagay nga ako man ako kakunahan niya uman. Kabasig siya mo. Oh, magdi na lang ko mag-serve. Mga pamisa, Mass for the Soul of Exaltation Malinaw, o Filis sa Ompok, o Jose Malinaw, Filomena Balale, Fortunato Balale, o Conching Malinaw, o Cosme Malinaw, Maria Rama, Julian Rama, and all the souls in purgatory offered by Josephine Malinaw. Daghang salamat.
Manindog palihog. Sa ngalan ng Samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang anghel sa Ginoo mipahibalo kang Maria. Namgon sa salalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria nga puno ka sa grasya, ginumanakan nimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan man usab mga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, yampo kayo makasala karon sa oras sa kamatayan. Ania ang ulipon sa Ginoo. Matumanin ko nato sumalay sa iyong pulong. Maghimaya ka Maria nga puno ka sa grasya, ginumanakan nimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, yampo kayo makasala karon sa oras sa kamatayan. Ug ang pulong na himong tao, Umpiyo siyaban ka nato. maghimaya ka Maria nga puno ka sa grasya, ginumanakan nimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, yampo kayo makasala karon sa oras sa kamatayan. Iyampo mo kami santa nga inahan sa Dios. Maraming ko sa mga gasaan ni Kristo. Magampo kita. Ang grasya mo nangamuyo kami Ginoo. Ibubus sa mong mga kasing-kasing aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel nasayod sa pagkatao ni Kristo imong anak tungod sa iyang kasakit o kamatayon sa cross madalawon tangadto sa mahimayaong pagkabanhaw kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Ngayon siya galing ng gapon sa mga katiwigan ng nagkatapusan. Amen. Sa ngalan ng samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Manglingkod palihog.
Diyos nung magtutudlo, ania kami karon, binuksan ang kasing-kasing sa imo pulong. Dininitigom imo kaming gitawag, aron lamang mabuhi sa imong mga tag, aron lamang mabuhi sa imong mga tag. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaloy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Kaloyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, ang kahayag sa imong kamatuoran, nagatultol kanamo nganha kang Kristo, himua ngang mga nagasunod kaniya, magsalikway sa tanan nga supak sa Ebanghelyo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Unya nasakit si Ezekias ug himatyon na. Giadto siya ni Isaías ang propeta nga anak ni Amos ug giingnan. Nag-ingon ang Ginoo nga mamatay ka na. Busa pangandam. Miatubang si Ezekias sa bungbong ug nag-ampo sa Ginoo. Miingon siya, O Ginoo, hinumdumiin taon ang akong pagbinuutan sa imong atubangan ug ang kinsang kasing-kasing kung pag-alagad kanimo. Unya mihilak siya. Ug giingnan sa Ginoo si Isaías, adtua si Ezekias, ug sultihi nga nag-ingon ang Ginoo, ang Dios ni David, nga imong katigulangan. Nadungog ko ang imong pag-ampo, ug nakita ko ang imong mga luha. Busa, dungagan kog napulog 5 ka tuig ang imong kinabuhi. Luwason ko ikaw, ug kining syudara, gikan sa hari sa Assyria. Gisultihan ni Isaías ang hari sa pagbutangan sa iyang hubag ug papilit nga hinimo gikan sa igos ug mamaayo siya. Unya nangutana si hari Ezekias, unsa may ilhanan ug magmatuod nga makaadto ako sa templo? Si Isaías mitubag, mao kini ang ilhanan nga ihatag kanimo sa Ginoo, nga tumanon gayud niya ang iyang gisaad. Pabalikon kog napulo kalakang ang landong sa adlaw sa orasan ni Akas. Ug natuman gayud kini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Giluwas mo ang akong kinabuhi, O Ginoo. Busa dili ako mamatay. Sama ka usami ingon ako, sa kauttuhon sa kinabuhi mo talikod ako. Ngadto sa mga ganghaan sa kahilagman, ipadala ako sa nahabilin na kong katuigan. Giluwas mo ang akong kinabuhi, O Ginoo. Busa dili ako mamatay. Miingon ako, dili na ako makakita sa Ginoo. Dinhi sa yuta sa mga buhi. Dili na ako makasudog sa akong mga isikatawo. Kaliwala kanila nga nagapuyo sa kalibutan. Giluwas mo ang akong kinabuhi, O Ginoo. Busa dili ako mamatay. Ang akong puloy-anan, ingog usa katulda sa magbalangkay sa hayop. Gihipos o gikuha kanako. Imong gitapos ang akong kinabuhi, daw usa ka maghahabol. Nga miputol sa katapusang hilong. Giluwas mo ang akong kinabuhi, O Ginoo. Busa dili ako mamatay. Nangabuhi sila, nga gipanalipdan sa Ginoo. Imuha ang kinabuhi sa akong espiritu. Ihatagan mo ako sa maayong panglawas o sa kinabuhi. Inuwas mo ang akong kinabuhi, O Ginoo. Busa dili ako mamatay. Alleluia, alleluia. Wikain mo, buo nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Wikain mo, oo nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himiyaw ikaw, O Ginoo. Usa niya na kaadlawng igpapahulay, naglakaw si Jesus agi sa kaumahan sa trigo. Ang iyang mga tinun-an gigutom, busa nangutlo silag mga uhay sa trigo ug nangukit niini. Sa pagkakita niini sa mga Parisiyo, mingon sila kang Hesus, "Tan-awara, supak sa atong balaod ng imong mga tinun-an maghimo niini sa adlawng igpapahulay." Si Jesus mitubag,
Wala ba di ay kamo makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya ug ang iyang mga kauban? Miadto siya sa balay sa Dios ug mikaon siya ug ang iyang mga kauban sa pan nga gihalad ngadto sa Dios. Bisag supak sa balaod nga mangaon sila niadtong pan, kay ang mga pari man lamang ang gitugutan sa pagkaon niini. Wala ba di ay kamo makabasa sa balaod ni Moises na sa matag adlawng igpapahulay ang mga pari sulod sa templo naglapas man sa balaod sa adlawng igpapahulay? Apan wala sila makasala, sultihan ko kamo na dinhi ani ay labaw pa kay sa templo. Kung kamo nakasabot pa lamang sa kahulugan ining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, dili ako gustog mga halad nga mananap, kundili kaluoy. Dili unta ninyo pakasad-on ang mga tao nga walay sala, kay ang anak sa tao mao ang magbubuot sa angayng buhaton sa adlaw igpapahulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Pinaagi ni ining asoy sa Ebanghelyo, gitagaan kita o katinawan ni ato sa atong Ginoong Hesukristo. Nga una sa tanan, ang balaod kinahanglan gyud nga tumanon, kay ang tuyo sa balaod, ang espiritu sa balaod, mauman ang pagpasayon sa pagbuhat o mga maayong buhat. Pananglitan ang atong balaod sa trafiko, naana sila diha, tungod kay kung ato ning tumanon, mas mapanalipdan ang seguridad, ang kinabuhi sa mga tao. Kung supako nato sa atong gusto ang mga balaod, lagmit mamiligro ang daghang kinabuhi. Apan naay mga panahon nga ang litra sa balaod supakon nato, kay sa pagbuhat nato niini mas matuman nato ang espiritu o tuyo sa balaod. Pananglit, no? Green ang light. Kung ikaw nagmaniho sa sakyanan, go, gyud ka. Pero kung naauroy mulabang nga buta, imo bang tumanon ang litras sa balaod? Mo go bagyud gihapon ka? Nan common sense magsulti kanimo nga niining tungura, kinilang tungura, ayaw tumana ang litras balaod, kundili ang espiritu ug tuyo sa balaod. Ang espiritu ug tuyo panalipdan ang kinabuhi. Ni ay tao nga buta in taon nilabang. Kung imong tumano ng litras balaod, mugo ka kay green lagi, wa nimo mapanalipdi ang kinabuhi. Nan mao kini ang nahitabo sa atong ebanghelyo karon, ang mga tinun-an gigutom. Unya, kay sila gigutom sa ilang pagpanaw, gitugot sa balaod sa mga Hudiyo nga mahimong magkutlo o mga mais gikan sa uma. Basta dili lang magdala og sako aron i-bring house kay kana pagpangawat na. Pero kung mukuha ka lamang sa igo nga makabusog o makasustento nimo pagpadayon sa imong panaw, wala na gidili sa balaod. Apan ang mga Parisiyo, ang ilang nakita sa gihimo sa mga tinun-an ni Jesus, mao nga sila naglapas sa balaod sa adlawng igpapahulay nga nagkanayon. Kinahanglan sa adlawng igpapahulay, dili gyud magbudlay ang tao, kung mahimo magpabilin sa balay aron mo pahulay. Ang tuyo, ang espiritu nining maong balaod, aron nga adunay panahon ang tao nga makasimba sa Dios sa adlaw nga gitakda kausa sa kasimana. Apan nining tungura, gigutom ang mga tinun-an. Question kini sa kaluwasan sa kinabuhi. Kung dili mutugot si Jesus, nan mamiligro ang kinabuhi sa daghang mga tao. O tungod ni ini, mitugot si Jesus.
Kay lagi ang importante nga natuman ang espiritu ug tuyo sa balaod. Kita bitaw kung musimba ta, unya sa atong pagpadulong sa simbahan, kay mutuman sa atong obligasyon matag semana, nahauroy emergency, no? Nga ikaw regyoy makatabang pagdala sa tao ngadto sa ospital. Butang talampungan ay naligsan, mutalikod ba di ay ka, wingon ka nga, dili lang ko ana, kay basin kon dili niya ko makasimba. Unya, kung imong kitabangan, wala ka kasimba, ayaw ka bala ka. Ayaw pag-ingon nga ikaw nakasala. Nganuman, kay ni anang tungura, imong giluwas ang kinabuhi. Ug ang Dios mas atong masimba ug mahimaya ang iyang ngalan kung kita nagmatinabangon. Dili ba ningon man si Jesus sa atong ebanghelyo karon, dili ako gustog mga halad nga mananap, kundili kaluoy. Iyang gikahimuot nga bisan tuod wala ka makahalad sulod sa templo nianang Domingo ha, apan nagpakita kag kaluoy sa imong isig katawo nining maong emergency, gikahimuot sa Dios ug imong gituman ang espiritu ug katuyuan sa balaod. Bisan pa kun nianang tungura nasupak nimo ang litra sa balaod. Mga igsuon nagkinahanglan ta og prudence, wisdom to know the difference. Kung kanusa, normally, kinahanglan yun nato nga patuman ang balaod. Kay matud pa sa panultihon sa Latin, dura lex sed lex. Ang balaod, lisod, apan balaod. Pero ang maong prinsipyo, kinahanglan pod nga tugbangan niining lain nga panultihon sa Latin, salus populorum suprema lex. Ang kaayuhan sa katawhan mao ang labing taas nga balaod. Sa ato pa di ay normally ato yung paningkamutan nga tumanon yun ang balaod. Apan sa mga panahon nga ang balaod dili na makaproteher sa kaayuhan sa tao, atong tagaan og pagtagad ang kaayuhan sa tao kay mao kini ang labing dako nga balaod. Mao kini ang gipakita ni Jesus sa atong ebanghelyo karon. Wala masabti sa mga Pariseo, apan miingon si Jesus, ayaw pakasad-a ang mga tao nga walay sala. Nag-ingon ang kasulatan, dili ko gusto halad nga mananap, kundili kaluoy. Magampo kita. Magampo kita nga uban kang Kristo, simbaho nato ang atong amahan nga naa sa langit. Muingon kita, Ginoo, panalangini kami. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga Kristohanon sa tanang dapit, sa kinasingkasing mamuhat sa unsay angayng buhaton isip mga anak sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga kanasuran sa kalibutan, makakat-on pagtahod o pagtabang sa usag-usa, binasi sa hustisya o sa panaghiusa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga dinasig sa kaluoy ni Kristo, dili unta kita maghukom kanila nga nagmasalaypon. Hinuon, tagaan sila kahigayunan sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga masakiton, ug sila nga nanag-antos, makakaplag og tabang gikan sa mga tao nga may gahom ug mga pamaagi sa pagpagaan sa ilang mga palasunon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga nangamatay
makakaplag na karon o kapahulayan uban sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Ginoong Dios, ihatag kanamo ang kalig-on ug pabilin uban kanamo karon ug hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Bless are you, Lord, bread of all creation. Through your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God. Blessed be God forever, amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever, amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton das Ginoong Kristo gikan sa imong mga kamot, alang sa dayo bagmay siyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tubugyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan ug himuang nga kining Eukaristiya magtabang kanamo sa pagtubo diha sa kasantos ug sa pagtuo kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayang Diyos Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Ang ayog matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Hangay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan. Imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw, sa imong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig, sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahoman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Daigunang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas sumihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alam kaninyo.
Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ginoo, nagasangyaw kami sa imong kamatayon ug namantala sa imong pagbanhaw. Ginoong Hesus, sumari ka sa imong himaya. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga muatubang ug mualagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita sa Amahan, atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan among nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka na mo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot. Dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Upasaylo kami sa among mga salaw, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa panulay. Inunuan luwasa kami, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man gingharian ang gahom ag ang himaya hantod sa kanturan.
Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Unasab ko nimo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Poderong sa Diyos nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan. Kaloy kami, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat namo sa misteryo ni ining Eukaristiya, himua ngang imong makaluwas nga gugma, magatubo kanunay dinhi kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata, pagampo alang sa kaminyoon o banay. Labing makagagahom o maluluyon nga Dios, magmumugna sa tanan. Gibuhat mo ang tao aron mo ambit sa imong kalipay. Gigasahan mo siya sa kaminyoon aron malig-on ang katilingban. Lalaki ug babae, solemning saad sila nagbinayloay. Si Maria, inahan ni Jose, ug si Jose, iyang ama-ama, panagtiayon nga lunlon nga larawan sa Dios nung gugma. San Luis ug San Santa Zeli Martin, patron nga sumbanan ug sumbunganan. Kaluy iintawon ang katawhang Pilipinhon nga midangop kanimo. Dakong hulga among giatubang, kay ang diborsyo buot ipahamtang. Batakang balaod wala gisunod, sagradong saad wala gitagad. Banay ug nasod maangin, bata ug balaod gipadaplin. Budan agi ang mga magbabalaod, aron balaod sa Dios masunod. Ginoo, ipahigayon ang kaluwasan, ipadangat ang kinaadman. Liguna ang panaghigugmaay sa mga managtiayon. Himua ang ilang panaghiusa malipayon. Hulagway sa maluntarong kalipay ni Kristo ug sa iyang simbahan. Sa ngalan ni Kristo among Ginoo. O Jesus, Maria ug Jose, tabangin ninyo kami. San Luis ug Santa Zeli Martin, Yampo ninyo kami. ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa sa Diyos. Sanlos nga Ginoo sa tanang panahon, kawang among hari, kagahapon ug karon, sa tanan nga katuigan, pagadaygon ka, walay tupong ang pagmahal nga gihatag mo. Santo Niño, Senyor Santo Niño, o daghang salamat sa kayo mo. Daygon sa kanunayog, simbahon kagayod. Santo Niño, gugma ko.